RMN Listen Win Anodan Basket Edition Ang Team DXDC nagpadayon kita sa pagpangita sa atong mga avid listener mga kasama nga mudawat sa atong ang basket hatod mismo sa RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kani nga panimalay mga kasama nga atong gisudlan karon kusog kay ang DXDC. Ato nang maila-ila ang Tagbalay. Pangalan po Si Virginia Generalao Sibial. na kabalo ba ka o nasayod ba ka sa among tuyo karong adlaw sa imo ha? Wala ra ba murag na sorpresa jud ko ay. Nasurpresa si nanay sa atong pagbisita dinhi sa may mental. Kay siya atong napili nga mudawat sa atong usa ka basket. Pero una na mo ihatag ang amuang dalang nga grasya sa imuha. Mangutana daw mi, unsang orasa ba madungog ang programang Serbisyong Stay to the Point uban ni Radyoman Maisel Meral Galvez sa DXDC 9? 8 to 9 sa AM. 8 to 9 a.m. ang tubag ni Nanay Virginia. Siyempre, sakto kayo ang tubag ni Nanay Virginia. Yay! Siyempre, kahit sakto imong tubag na, madawat ka sa ato ang usa ka basket. Usa-usahan na to ang unod sa ato ang basket karon. Na ay isa ka dosinang itlog, isa ka sweet ham, Mantika. nga mantika di ay. Yes, mantika. O ang paborito sa diabetes ang bulad. Ayan, congratulations, Nanay Virginia. Nay, unsay kasulti nimo sa DXDC po? Daghang salamat sa DXDC, labi na sa mga hingtungdan. Congratulations, Nanay Virginia mga kasama. Gikan dinhi nanukad mga kasama sa may mental ning dakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Joel Viray kini, si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition